Hi guys! Good morning! So guys, today ako itudlo sa inyo ang kanang unsaon. Unsaon ang proper nga application aning mga kanang kung ano, mesmerized beauty products, no? So, muni ako ang ginagamit karon kay mintras na permanente ako na sa balay. So, ako gid siyang permanente gamiton kay para mo gwapa pa rin yung Manay. Ay, kay doon na ba akong birthday, no? Karong Wednesday po, hon. Akong apason nga ma-beautify ang beauty. Ireng, paggabae. Magtudloan ta mo sa og proper application aning mga mesmerized products kini narabat mga amega di ano mga marunong bito kay tanan guys kanang marunong pa sila sa bright pa sila sa instruction no magbutbuo to apply way basa-basa no. So today I will tell you and teach you how. So first guys, human ako og panghilamos katong iyang pataban niya naman siya sabon no. Sa isa ka set na siya sabon na siya inani og duha ka cream. So human ako kanang human ako og panghilamos. So dinhi na ta karon magsugod ta sa kani iyang tawag niya nga toner. Toner ni siya guys ha, dili tuner. Toner, okay? Kaya kanang tuner lahi na siya guys, lahi ng tuner. Kanang tuner guys, muna siyang kanang adto bitaw nga panahon nga radyo bitaw guys, nga kanang baterya ang gamit mo to siya ang tuner guys. Kana bitong gikan ka na kanang naminaw bitaw og kanang handumanan. So sa kaawit na mobalhin bitaw dayon ka sa paminaw sa katong kanang kini ang akong suliran. Manay tuner kanang pagbalhin mo kini ang akong suliran. Muna siyang tuner kanang mobalhin kag lain nga stasyon ba no? Para gud anang mga maminaw bito sa unang panahon nga radyo nga baterya ito gamiton maminaw tag laing kanta nga if I were a boy sa puso't diwa. O mo na tawag og tuner kanang itune-tune pa nimo baka maklaro gid ang kanta no mo na ang tuner. Kani toner ni siya. Kanang toner i-google na lang gud ninyo ay kog labda ha. Kanya natay duha ka buok ka cream dinhi. Kaning isa is for good day. Ang kaning isa is for good night. So mag-amping-amping gid mo basa-basa gid ang taon mo ha kay bas lagabot-buot ra ba gyud mi suka mo. As kita charing. So guys, dili tungod kay nakabutang na dinhi kay kaning isa ka cream kay for good day i-apply gid gyapon ni siya every day ha kada good day gyud balag sapot ka basin gug sapoton bitaw ka sa morning namiingon ka di sa ko mag-apply yun kay karon kay for good day ra man ni na bad man imong day so basig di po ka mag-apply muna mag-apply gyapon ka kay basig di ka mo apply ani saputon ka kay for good day ra man no na dabi karon kung tibuok adlaw ka sa puton so kaning duha dili nimo gamiton di lang ka mo apply karong adlaw kay tungod kay bad man imong day. So, di na lang ka mo apply. Muna, ayaw mo anak kay, di ka mo gwapa, day. So, first, dinita sa toner. Karon guys, kaning pagbutang ni mo sa toner, guys, inaana ragid siya kasi, inaana ragid pagkuan, ha? Dili mo magdali, ha? Dili mo magdali. Take your time. Ana ragid na siya pagka, kuan mo nang uban bitaw ni mo si Salome no ang mga play bitaw anak yung kastanan po mo nang nga daot ilang mga daot nga namong tungod kay magdali bitaw panganaan gyud nila ba toner ituntun ang gyud sa skin ring no so tubag man ang Trisha kay ila magkang Salome no mo nang giingon nga bang sige sayop nga inaplayan ba na kanang pasangin lang gid ng init Ginoo ko ba man pasangin lang init nga puyo ang lang init din na unsay imong gusto gani kaning adlaw ro gani mo adjust sa imong kabuang dili so dapat na ginas imong pag-apply ana ra gina siya ha kuha nimo
Nya kung feeling gali nimo bitaw nga feeling nimo nga kanang sensitive kay kag skin ano mi ko nga uy, sensitive bang kay kag skin oy pwede ra gamitan nimo og kanang inani cotton buds kay og cotton buds mango dili ra kay bitaw nimo siya maduot jud kay sumunang kanina lang imong gamiton kung feeling nimo nga sensitive skin ka sensitive imong skin no so kabala ka kay feeling na nimo ay na kung inaani imong gamiton cotton buds basig magtipid ka ba basig imo itong ibutang na lang po din nimo sa imong dalunggan kay sayangan ka ayaw kay muputi man imong ingak no labi ko na kay bungog magtulo din na klaro na noon kay puti imong kuan so ayaw gid siya gamita na ha unya gapas jud guys gapas jud imong gamiton ayaw pag gamit o kanang labakara kay kung labakara imong gamiton ana maduot maguna nimo ayo basig ang imo na nung skull na lang mabilin ba wa nay skin o unod okay guys ang kaning toner guys ibutan nimo siya sa cotton hay apply nimo sa nawong dili kay imnon ha nga murag imyat bitaw nga mingon na bring nang pula-pula lagi imong nawong miyat kanang natural why giinom man di ay ha di magbasa-basa. Nya guys, ang kaning sa mesmerized products guys, no? Sa mesmerized, ang nakalindot gid sa ila ani guys is kanang dili siya necessary gid nga tibuok gid bitaw, tibuok set gid imong paliton nga katunay sabon, toner kaning mga cream ug katong mga uban-uban mga para dili siya necessary nga kanang tibuok gid isa ka set gid imong paliton no? Kay usually ang lugar example kani mo ni siya una mahurot so sa mesmerized guys pwede rag kanira imong paliton no kay kung sa uban mong good guys set gid atong paliton no so sayang ba kay magdapunog na sa inyo ang balay ang sabon pero ang kanina hurot na o dito sa mesmerize kay kanira ang mahurot kanira pud imong paliton na kung kaning pang good night na kanira pud dayon imong paliton so dito sa mesmerize guys kay naapigid sila mga discount and promo di ba para sa December lovely. And finally guys, kaning inaani guys pag magpa-beauty ganita guys. Dili ta magdali guys ha kanang paano gud ay kanang hulatan nang gud nato ba nga kanang mag-apply lang gud kanang paubana kanang ubana nato og prayers ano then a glass of lemon juice ano lang gud ay para magwapa kita. Di ta magdali guys kay trust me guys kung magsige lang tag i-maintain na gid nato siya guys dili nato sige putlon guys in 2 to 3 weeks time guys mugwapa na jud ka guys no kay dili man na pareha sa PLDT nga pasa kayo guys no nga 2 to 3 months pero magduwa na ka bulan what bye.